Giawhag sa Talisay City Health Officer ang mga ginikanan Talisaynon nga mopahimo sa libreng bakuna batok tipdas alang sa kabataan nga gisugda na. Ang report ni Femari Dumabo. Aron mamonitor sa Talisay City Health Office sa mga lugar nga minus pa ang batang nabakunahan batok tigdas. Gimugna kining online monitoring sud sa ilang buhatan. Gipasabot ni Dr. Ray Cesar Bautista, Talisay City Health Officer, ilabi na ngadto sa mga ginikanan nga ang maong mga bakuna niagi og saktong pagtuon ug alang kini sa kaayuhan sa mga bata ug nga libre ra gyud kini. Ang bakuna alang sa mga bata nag-edad og 6 months ngadto na sa 59 months o dulan sa 5 years old. Ipahigayon kini sa Matag Barangay Health Center. Sugod pa ni atong Agosto 10 hangtod na sa Agosto 28. Lang yun, labi na katong mga anak ninyo, mga bata nga babay, mas maayo gina na itong mababakunahan kay usa sa bakuna atong gihatag is against German measles, no? Nya documented magina na to ang mga babay later in life kung magmablo sila, then magkasakit sila German measles, they are at a very high risk nga mga anak sila og bata nga naay congenital heart disease. Dugang pasabot ni Dr. Bautista nga konsultahon una sa ilang mga doktor ang mga bata ilabi na kun adunay mga gihambindaan nga sakit. Una pa usab kini bakunahan ug ganaw usab mga libreng tambal ug bitamina nga ilang ihatag. Healthcare worker na ating mga doktor nga mo evaluate sa bata. In the event ang imong anak tanaw nimo nga gilantan, giubo, dala lang gihapon kay ma-evaluate na sa atong mga doctors. Dili ta mo bakuna kung tanaw na to nga dili siya ready. I-reiterate ma'am nga ang vaccine is very safe. Nya naagi tay mga teams on the ground nga nagmonitor. Uban ni Marlon Malgazo ug Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.